Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo gilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilagan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, kumusta ka mo? Yan, sabi ko, alagad sa kami ng Trifon Morales. And then, ang ako sa partner diri, si Randy Tayad. Uban sa mga kaubanan diri sa among programang Kun Ako Ang Pasultihon. Asap kita ha? Always say a prayer mga kiksunan. Unahon tayo nito pag pasaylo o pagkayo hinabang ito sa itong nabaw magkakam. Lord, thank you kayo. Ang pag-ampog yun importante. Unas tanan. Salamat Lord sa mga grasya ngayon magyatag ka na mo matag-adlaw. O sama sa imong paghatag. Sa grasya nga ito sa ako. Among mga produkto sa kiksunan. Aniya ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, and then Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, o Panyawan Coffee Mix, kaping matapang kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama sa SED Marketing Incorporated. Papalit sa tanang butika. Butika na kita malit ha. Okay. Pero kisunan, ang sa tampo karon ng hatagan ng pagdagan ng pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Amanda. Kini gibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Amanda. Usahay ang tao, mabutahan sa ilang kwarta, ug malimot sa mga tao nga nitabang nila para muasinso sila. Mao ni akong problema. Ug aron nasayra ninyo ang sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart or nothing at all. Yay, yay, yay. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart or when you're near me. Love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love. Di mo maningog ha, humnon ko ning kanta. For a moment or an hour, love me always. As you love me. Love the start with every beat of your heart. Lisura na yung tono nila. Grabe, listen ako ang tono. Lisura kayo. Nag-listen pa kayo ko sa inyo. Love me with all of your... Di ba? Love me. Lisura na nila. Sabihan sa Grabe ay. Ay, purbida. Masud mo. Niya nakasod, ang kasagatubangan. Ang sa tuyo ni mo, noy. Tubangan, di ba? Tubangan mo ba? Dahil, ang imong bana, di ba? Nga. Si Puldo ba? Wa pa maabot, noy. Nga naman ta? Wapa day taon? Dugay-dugay ba to, day? Dugay-dugay pag ito. Naon ta kuy tuyo day. Eh, unsa man na? Aon niya lang ikabuti day, mabalik lang ko. Sige, noy. Basta rindutan gyud ko. Love me with all of your heart as I want love. Sa ulo kaya tunuhay mo. Nagsagdara kayo, no? Maglisod ka, no? Oy, makakuha na yung muton. Namahaw na ka, noy? Awa, lagi kayo nung agtaw sa mga day. Wa pa din may pamahaw di. Ay, unsa namang urasa in town dun. Ay, kadali, kaunsa diri ka. Ay, sige lang, sige lang. Mangita po ko sa asa ko kautangan eh. Tao, may bugas tao niya, wa sa isudan. Sa buwan na lang to, nabilin taon sa Ala, mga. kaluoy. Sige, kadiyot sa isag lakaw ha, kay magkuha kog bugas ha. Kay nakautangwan si Poldo, usa ka sakong bugas sa ilang kitrabahuan. Tagaan ta lang ka kadiyot, huwata ko kadiyot. Di alam noy, Ay, salamat, baliguhan na taon ka kilo ha. Pasensya na kayo dahil haon sa on nga. Nahuman mo yung taon ang among trabaho sa construction ba. Naundang niya, wapay tawag taon, gikan sa uporman.
Bida, naghuwat pa man kong tawago Sabi taon. lang, wa ni kaso, mutabang mga itas laing tao, kamo pa nga igsuon mo sa kumbana. O kuha, ari, Ay, salamat, Dilata salamat. di akong ipakapin. Ako Salamat na lang kay Deha, giapil ang salamat. palasudan. Sige, sige, way Demanda, sa payan. salamat. Ari na ko. Sige, Noy, ang Pinoy. Love me with all of your heart as I love you, Char. Kaluoy sa town. Hala no, kaluoy di. Wala trabaho sa mayo sinundo di ay. Dili des mo, noy. Oo, nangita ni mo. Sa may tuyo niya, ha? Wa man musulti. Kamuro ko na mag-istorya. Ako na lang ganito gitagaan og bugas o dilatasan. Wa pa man di sila pamahaw niya. Unsa man tong orasa, hapit naman tingito alas 10. Mao ba? Mayo imong gitagaan. Salamat kay Leia. Sige lang, ako lang atos manoy sa ila. Basta importante ang tuyo na dito, no? Uy, naunsa man taon ka sinto, oy. Paningkamot, oy. Kung na tayo hapit, kanon din ni ay. Saan nga dili mo sa kakamaob na ginot sa kwartagod. Bawa kang watay trabaho. Unya, maogani, pangitag trabaho. Dili kay magkuhat ka nga mo duol og ang trabaho nimo. Usa pa kita nimo nga naara man ka pirmi din ni Sbay. Ano, mula ka Dili naman ka mo duol. Dili ba mo duol mo trabaho? mula ka ako, matipli-tip eh. Day, ambot nimo oy. Maglagot gani ko ng awa niya ba? Mulayas man gyud ko ngani. Ah, sabad, sige, kingun layas. Layas, gali ka. Kung gusto ka, nanginay ka. Kagay ko plate be. Mulayas ko. Daw, wag mo pliti ng ris. Habal-habal o trisikisikad. Rin mo ka bangayo tao na ko. Ikaw ba nagpupos kwarta, ha? Uy, bisag na hurot na. Hanggaw man ka? Saan ba ditong kwarta nimo? Dili gastuhon? Tanaw-tanaw lang to? Bisag na tutoy ang atong tiyan. Bida, sa yun ni mo. Lukay Ay! abot lang. Ayo! Oh, Ayo, noy! oy. Oh, mo man day. Pangayo ina. Kaya naman ni trabaho. Higilom niya, oy. Biya, tao na mo. Lukay. Oy, Dong Puldo. Ay, Dong. Noy, dito sa mga bahay, noy. Oh, ngita ko ni mo pro pa magkamauli. Oh, nga nung sa mata. Maray kita ko ni mo, Dong. Sa, sa man, noy. Matabang ko ni mo makasul kung trabaho diya sa mga trabahoan. May kayo, parbeda. Wag ko trabaho ron. Pasulatan niyo mga trabahoan. Mulagi, mo na isulti ni Mandan ako ba? Wadi mo trabaho ron? Wa palagi taon. Nahuman ng taon to ang kontrata yo pay bagong project ron taon. Liso ginabuhis construction ron dong. Parbeda. Huwat lang tag na project o wa ay pusoy gyud. Tan sa nayadon ako imigo nga miduol ako. Ikumbinsi ko adto nga mo trabaho ba kuno kog abroad? Nya kay ay naman ako pagabutang dinhi. Ako gibalibarat. Nga. Sa kahaw, ikaw na ako ipasud dito na. Ha? Nya dili na lisod nga trabaho dong. Oh, dili. Naka-ekspresyado naman ka. Oh, sige. Tabangi ko ana dong. Sige, ako kontakon tong amigo na ko. Patabangan ta ka nga makalarga ka sa abroad. Recorded by X Thunder Gaming. May padung sa nala imong palargahon. Ing natong imong kauban. Kay luoy taong kay sila sa manoy ni mo. Uy, wa tayo tarong trabaho. Mulagi. Ako lang gitawagan kong amigo. Magkita meron. Sus, may unta o makalargas manoy ni mo no. Kay luoy taon kay ang mga anak nila. Uy, usahay mga pasmo. Murag, way membro gyud nila. Nga, wa makasuway pasmo gang. Mayo lagyan ta ni. Ayon tag narik kay Banggis kay. Magdaman tog permi og panghimas mo. Kano sa mo magkita sa imong amigo dong? Karong hapon. Adto sa food court sa may mall ba? Nalipay kay ko sa gisulti sa akong bana nga naa day siya amigo nga naghagan niya nga mularga siya dito sa gawas kay dito siya manrabaho. Karon na siya musulti nako nya mauto nga ako na lang siyang giingnan nga tabangan niya iyang manoy nga makatrabaho wala giintay trabaho. Unya to? Prepols! Kumusta? Prepols! Okay na gyapon pre. Bati lang gyapon. Uy, huwag ka na mag-anto sa imong kagwapo. Tawa. Mingon ba gadayan ko pangumustahon ka? Mingon di ka nga. Nag-anto sa tumang kagwapo. Ha, kagyan mo pre. Tuoday pre kaning ako magkuwang ba man sindo ba? Siya ay magingon? Oo pre. Noy, ako din amigo na si Pare Julius. Mao na siyang mutabang nimo nga makalarga ka sa gawas.
May adlaw diha busing. Busing ba, oy? Joel? Dali, mga unta! Nadugay na kitang magkita da. Dali, pre! So, maura na, pre. Siguro lang yun ang new requirements, ha? Kay ako rang uyuan magbahala na magda sa unang batch. Okay pre, salamat kay pre ha. Amo ning waon ang tanang mga requirements. Siguro lang yun, pre. Kay sunod si Mana, ato nang isubmit. Salamat pre. Salamat ko kayo ha. Ay, salamat pa, oy. Katong sa unang imong gingon ako nimo, kung mitando pa lang ka, tong first akong ingon nimo, wala to na karon dito sa Saudi. Mao ba? Sus, ya nga, pre. Katong kadungan ng tanim mo, karon yahay na kayo. Sige lang pre. Ibaw naman ka nga maayong kita. Ako gibaw sa ko nga maayong kita dito sa gawas. Pero okay naman sa akong kahimutan diri niya. Ipatawag ko andam nga malayo sa akong pamilya lagi pre. Mausad. Pero sige lang. Daghan og taas pa kayong panahon, pre. Ingnalong niya ko, kusunada na ka. Tabangan ta ka. Okay pre, salamat kayo ha. Di lang ko magdugay, pre. Kay mangumpra pa misis. Ha? Naguhat to na ko. Okay pre, salamat kay pre. Nya, Nois Samdo. Aw Sindo day, Nois Sindo. Bate lang gyud ha. Kay ako ning kay siguro mo nay nga madagid ka sa sunod nga batch. Basta ako bala. Basta makumpleto lang imong mga requirements ha. Ay, salamat kay Busingsing, ha? Salamat kayo. Joel. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Que hasta parece que Buutan ka to imong amigo ta. Oo, ligo kay turo ko na Kami pa rin kaubos mga kabuhan mo kaya ito. Pero naabot tayo problems dong. Di ba ko na ay problema ng mga requirements. Tabago ito ka nga makakuha na. Makita na budget. Basta liho ka lang yun para masubmit niya lang mo sunod semana. Oo, okay dong, Poldo. Unya, dong, unsa naman inyong lakaw? Nagkita mo itong imong amigo. Day, may pasalig siya nga matabangan niya sa Manoy. Basta makumplito lang ang mga requirements na mawa. Hala, unya maglukat pa dahil sa manoy ni mas mga requirements. Oo, kananglan yun. Unya, una na yung mga bayranan ang mga requirements dong. Lagi. Hala ka, unya na rin siya budget para lukat, ana. Mawalagi na yung problema kay hibaw biya ka wag na tayo kwaratas Manoy. Sige lang, ako lang tabangan para makalargay ko sa Manoy. Say, buti may pasabot, ana. Pan, ako lang rin gasto sa mga requirements. Mao ba? Day, tabangan ako sa Manoy kay nagliso din taon sila sa ilang pagpuyo. Tuod man pila may istorya, pinaagi sa paningkamot ni Puldo nga akong bana, iya ginatabangan ang iyang maguwang ug nakalarga na gid ni. Unya to. Dong, kumusta na kasmanoy ni mo dito sa Saudi no? Man manawag. Basig busy tingali. Pero imposible ha sad ay, grabe hagod. Wala siya manawag sa iyang asawa di ay, nya mamalihok ug pangumusta nato diri. Ay, sagdi na lang god. Dili man gudong. Nahibaw ko unsa ka kabuutan sa imong maguwang. Sama siya nimo. Pero kana iyang asawa. Grabe duda ko, murag mo nay panuway nga nagpuyo dias ila. Ano ko taon kayo nga mga panugay na day? Panuway na. Usa na lay nakakuwang ana. Sungay. Kung na isungay ng asawang Manoy, nga si nang lukring, dili panuway akong tanaw na niya. Unsa di tan-aw nimo niya dong? Kun na pa na siya sungay. Og na, apa na siya isungay day? Tanaw na ko niya eh. Murag dong kanding. Amaw ka man Puldo oy. Wagin may balita ko na unsa nay kahimtang, okay ba si Noy Sindo dito? Mao na malay among nabalitaan oy nga nagpausab sa ilang bay ang asawa ni Noy Sindo. Unya to? Hala. Mao na ni ang bay ni Noy Sindo? Pagkadakuan na ko. Hello, Marie! Mads! Ari nga ta diri ugma ha. Kay magpa-blessing ko sa among bahay, Mads. Hala, blessing. Dada lang si pare. Ay, gamay ra kong kadaagod. Ay, duha ra ka lechon nga nagpa-cater ko. Ari nga ha, Hala, no? magpaabot ko. Kuyawa, kud. Yawa, it's the good ani. Recorded by X Thunder Gaming.
Mauna dong, naagi man ko dito sa ila kay dito man ko silang Marielma. Pag uli na ako, naagi ko. Mugi ako nadunggan dong nga, ugma magpa-blessing sa ilang bay. Unya dong naibaw ka, nadungog gid nako. Niingon siya nga duha gid kuno ka leksyon ang ilang giandam. Unya nagpakiter pag yun. Halang ilngiga, uy. Portahan na kay sila dong no. Oh, tural. Abroad nga yung banas na sindo. Mao lagi. Nindot kaayo. Pero ang ako ba, ngan unta nga ikaw mo'y nagpatabang, ikaw mo'y nagtabang nila ba, nangita jud kag paagi, angay unta nga usa kas ilang mga pinasidunggang ginapit. Sana man na nga kana naman hinuong mga way labot ilang pamilya. Mga tao naman hinuong way natabang nila. Mao naman hinuod ipangimbitar, uy. Ay, sagdi na lang ko. Sisag di na lang, dili dong uy. Kanang mga klasihas tao, parehas anak nila, maunang mga tawhana nga wa mo ila og utang kabubuton. Way labot man ni Sindo ha, kay nakailang magiging manoy unsa kabuutan sa manoy nimo. Ang kanaiyang asawa nga hilas kaayo. Ay, sagdi na lang lagi. Total, wa masagta maglisod. Ay bisa na dong uy. Ako og maoy dunay dakong utang kabubuton. Mo ilain taon ko uy, mo bawas ko. Mo bawas ko ngadto sa akong gikautangan og maayong kabubuton. Dili kay mahimo na hinung kog magmapahitason. Dok, butang yun nila. Basta, ako ikasulti, dali nang mawa ilang grasya, ana. Wagid mi imbitara sa blessing sa ilang bay. Murag galimot yun sila namo. Unya, pila maistorya ng labay ang mga adlaw, buwan ug mga katuigan. Mao na among nahibaw-an nga nauli na ang igsuon sa kumbana. Unya to. Dong. Day? Nauli naman day imong maguwang gi ka Saudi. Masaod? At usa si mana. Pwede ka kaybaw? Wa. Siguro ka ba sigwa mauli ha? Sa istorya ra na. Mubisitam gito na ako diri. Ay nauli na lagi. Ni bangkam gani kunog inom sa iyang mga silingan dito duol sa ila. Oo ba? Oo, lagi. Nya ikaw no, wag gyud ka nila tagay bisag gamay pahalipay, bisag usa na lang kung takabuok white rabbit. Ginalan. Wa sa tamangin ang lanog bawo sa ta. Ang importante nga nakatabang ta. Maura na. Ay, sagdi na sila eh. Oh, pre. Musta naman ka, ha? Si Manoy ni mo, nakalarga naman to. O pagka mauli. Nauli naman. Nya, itagaan kag pangalipay. Na. Wa mo gani ko kibaw nga nauli na rin siya. Kung wa pa nga ko asawa, wa di ko kibaw. Sagod. Duda ko pala, gisulsulan na sa asawa. Dili mo na ako magguwang. Buutan mo na. Pero, ambang kung sulsol sa asawa na nga, murang na usab man. Nalimot lang na mo. Sige lang. Kabaw sa kanan nila, pre. Sagdi lang, pre. Kung magunahuna, importante na ko nga, makatabang ko nila. Ano na din sila, pre? Sagdi lang. Di na sila kausap. Sagdi na sila. Oh, pre. Di na masaga. Dong, na ako'y nindot ka balita. Usa man, British mo ka na. Ang asawa sa imong maguwang si Lokring ba? Ay wa na, namrinda na, kay naglisod na kuno sila, wa na sila kwarta. Sagdi na sila eh. Day, unya, nakabalita ko, murag mo ani kuno sa manoy nimo, magpatabang kuno nimo, ipakunta kuno tong imong amigo kadto nagpalarga niya ba? Pikat nila? Oh, dong. Bisan ugwa magdumot ang akong bana pero maila nga doon nagid siya gibating kahiubos. Kay siya gyud nangitag paagi nga makalarga iyang maguwang. Siya pay nagasto para pamliti. Nakautang-utang in taon akong bana, uy, nya karon nga maayo na ilang kahimtang. Wa gani makahuna-huna bisag pasalamat na lang. Ug tungod sa akong kalagot, akong giingnan akong bana nga di na gid mutabang nila. Kung mutabang siya, ako'y mawa. Sumaon ni problema. Unsaon ni namo sila? Unsa man og kamo ang pasultihon ani, Amanda? Okay, ang sendo na ito karawat lawa. Si Amanda, ti Pres. Amanda. Oh, si Amanda, kay kinis Amanda taon, ang iyang bana taon, buutan kayo, ang maguwang si bana, nang hangyo nga patrabuhoon taon, ang iyang amigo, sa iyang amigo lagi taon, adto Saudi. O nya, ang iyabang bana mo yung gasto sa tanan, mga kuan, tanan nga mga requirements, iyang gastuan, karon pag uli sa iyang bana, iyang maguwang man ni Ate Pres. Hindi mo ra di na mo tagad, nagpausab sa balay, wag gali magpasalamat Ate Pres nga mauna nga siya nagtabang taon, nagpausab sa balay niya ang iyahang unsay pangalan ni? Unsa di pangalan na Ate Pres? Bayaw ba na kanang babay? Bayaw nga babay. Kanang asawa siya maguwang, bayaw bilas.
Ah, bilas. Oh, bilas di Ate Pres. Artin mo kayo niya, niadto siya dito sa balay, ni suroy siya. Uy, lain mahinog ipanggibitar. Mag-blessing ko sa akong balay ha, nga kuan, wag yung taon siya. Asawa sa iyang. Asawa sa baguang sa iyang iyang bana. Asawa sa baguang sa iyang bana. Di ay. Oo, niya arti na kayo di na. Hangtod nga napurdoy, Ate Pres, nga naman nagapurdoy. Karon ni ana na sa dihangyo ko no nga ipabalik sa magpa-endorse sa siya sa balik sa iyang amigo. Kay nawa naman siya natangtang siya dito sa Saudi. Mao niya yung problema. Nya. Mao niya yung problema siya yung Wa naman kasi ganahi kay bati naman kag primero mong paglarga wa ka ilaw. Wag yun ilag. Wa may lagutan ka bubutuan. Mao na Ate Pres. Oo, banay taong bati kayo di ka maong tanaw utang ka bubutuan. Bitaw tinuod. Sa- Pasalamat Oo. na ta ba no? Oo. Di maayo kay para nako. Kinahanglan na jud. Pero pasagdin na lang dong sindo. Sindo may nga siyang bana Ate Pres. O dong, pasagdin na lang na. At least nga katabang ka sa imong sa imong maguwang ba. Pero ayon na lang tabangi kay moro na hiubos usag ka. Kay ningom siya, giga nila no. Ana man siya Ate Pres. O di pasagdi na lang sila. Pasagdin na lang sila dong. Kung sa ilang mabuhat. Ayaw na lang naghuna-una pag unsa na diha. Mao na nga, bam! Unsa may mayaw-yaw na to diha bambe. Kagay ko na tag mayong mga pagtulunan diha ba. Unsa tulan ang gikuanialan kanang ang iyang pangutana? Unsaon man niya yang kanang unsaon man kuno ani ang bana lagi taon? Unsa kun kamoy pasulta kani pangutana niya bamha ako basahon na. Bisan wa magdumot ang akong bana pero maila nga duna siya gibating kay ubos ang akong bana. Kay siya goy nangitag paagi nga makalarga ang iyang maguwang. Siya naggasto sa pabliti, nakautang-utang intaw na akong bana. Nya karon nga maayo na ilang kahimtang, wa na gani makahuna-huna sa pagpasalamat, bisang pasalamat na lang. Og tungod sa kalagot sa akong bana, ako gyud siya giingnan nga di na gyud mutabang pa nila. Kun mutabang pa siya, ako na sa imawa. So mao ni akong problema. Malayas di taon siya, Bram. Kung mutabang pagbalik yan ba na kinihangyo naman sa diyang maguwang siya ba na be unsa man ikaw be Kuan og ari mo ko diri bala ang kasulatan na amang ko dinhilan nga pagampo kamo sa Dios nga panalangin niya kadtong nagpasipala kaninyo. Oo. Naamang ko din Roma 19 verse 9. Sa ato pa kanang naang nakabasa sa ko sa balang kasulatan sa una dili na ko malukit og asa to nga ingon ani bitaw kuno na nagdaog nimo o nagpasipala nimo nakabasa sa ko inig-ala ko inyo imo kuno japkan on imo sang paimnon arog bahigmata siya nga sa nilaad ko niyang binatan diyan nimo imo gyapon siyang giamuma. okay. Ningon na apan kining sa Roma 12 verse 9 pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo panalanginan niya og dili tunglohon mura-mura na sa unod nato ako nabasa nga dili lang ako makita og asa totpit nga bersikulo nga kana bang murag matandog siya kay sa iyang gibuhat nga dautan gipakitaan gid nimo og maayong pamatasan maayong pagtagad. Pagtagad Apa nang uban guliat mingon mga ay man pero dili jud ko kalimtan. bitaw gyud na kalikayan Mapasaylo ba na ko pero di gyud ako kalimtan. di naagi nga mao bitaw nagingon nga mao na lisod nga kanang sugo sa Ginoo di ba nga pasaylo ang kasaan nimo di ba no mura ginahan ano mura dili gyud kayo kakapasaylo ba mura tinuod makapasaylo ka pero naagyapon ang imong pagdumot naagyapon nga kuan pero gipasaylo nimo siya pero lahi na ang tinagdan nimo niya di ba Okay, naamang ko yung uban gulyat nga maingon nga kanang na ang gipasaylo man kanimo nya nganong kalimtin na to maingon mga lagi pero tawra ko maingon man pud gulyat tawra ko mao lagi kapasaylo pero maglisod ko paghikalimot sa iyang gibuhat kanako maingon man pod mao sa lagi mao nga karon dai Amanda may nga ni Bam okay unsa imo kasulti nga ngano karon unsa man kanang na ang kung mahimo eksakto man sad nga dili na siya motabang kay usahay man gud gulyat kana bitong usod kag trabaho simple lang dili lang sa amo ang kahimtang simple lang dili lang sa ingon amo mga problema ana kanang ngano ni hawa man kasi mong amo nagpamid ka didto ngano ni hawa man ka didto sa ilang Ate Pres ngono kuan kanang hawa ko ari ko diri ana unya kay bawo ka nga siya dili kay sa maayong manarbaho manghilabot baron dili baron mananghid magpanagkana jud kag pasol sa laing amo kay kung may basulon niya sa katong bagong amo tinuod sa na mingon man ka nga gulyat unsa man nimo gipasod nga sa pulan man kuhaon man ni kwarta diri sa hunos ingani ni nga magpatabang man siya usa para makalarga siya balik ingnon ta mitermitiri na lang siguro ang pagtabang niya pwede ingnon niya nga siya na mo hangyo dito o gusto ka pero
Katong gibasa ko lang nga kung mahimo kung madagyo siyang galaman nga pakitaan lang gyapon dag maayo nga pagtagad. Oh, naandiri ay. Atong basahon ha. Roma 12 versikulo 9. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang daotan og hupti ang maayo. Pag hinigugmaay kamo, pag hinigugmaay kamo, pag ayo ingon nga mga igsuon diha kang Kristo o pag tinahuray kamo. Apan mo lagi uban, moingon man gulyat nga. Tao ra man lagi ko, gipasaylo ko na pero ko kalimot. Tinood na. Oh. Tinood na, di na gyud kalikayan ba? Makapasaylo man ka pero di ka kalimot sa iyang gibuhat diha nimo. Mao na nga Lain ba? mo na ingon nga motabang siya okay na gapon pero ingnon ta kanang kuay gamay ang suko kanang ayo ihurot na. Ayaw na ihurot, ayaw ng kumpiyansa. Kay ingnon tang ko nga doon na may ingnon ta nahitabo. Mao ba di ka to ingon nga wa man lang gid pa usap ang bahay dili ni mako to nananaw sa yuta. Dili lain eh. Lain Aw kato ni ang itabangan nga nakalargang sa Saudi kay. Basta kung ari ta diri sa buhat sa Kaloy kay narabay panultihon karon sa gospel ining adlaw aning pizza pizza Jess sa Marso. Sa gospel ron ingon mga lainon ang kanding adto sa mga karnero kay hukman sa mga binuhatan ron ana. Ang sulti sa pare naas Biblia nga ang Dios gugma. Ipakita ko nung imong gugma pinaagi sa serbisyo. Moy pong. Ato pa kanang na ang unsay nga niong sa ako nag-ingon niya gulyat nga may bakit nagapok maayo nga pagtagad maayong pagbuot niya maayo nga pag-atiman niya maayo nga pag abi-abi niya pero pwede gimo nang butangan og gamay nga suko dili nimo ihurot dili na kam kumpiyansa kang buto pasabot Na mo ba? Ana ati preso, ikaw ati preso panalita nin ani imuhang igsuon sa iluon sa gyapon nimo. Pero di na kakakuano, di na murag lahit na gyud ati preso. Pasagdan na lang, pero Pasagdan na lang, no? katong ina na nga mausap pagkangyo, adi na ko. Oh, tinuod na. Ay, murag sakit-sakit mo sad gud. Di ang nakakuan. Ang nakaapan kay guwaman mo tanaw og utang buot. Tinuod na ati preso di ato siya bahay. Wa man siya apilag. Mo na. Imbitar nga unsa na Blessing. Oh, wa gyud siya Mo imbitar. na dili na, kato na lang. Mabito ningon ng bana pikat. Pikat nila. Dagang kasi mga bisita niya sila wala lang taon ko ana. taon. Muna matapon nang Wa gyud imbitara ati preso. Murang ingon nga Ino, no? mitir-mitira nang iyang pagtagad di na lang ihurot. Pero pasaylo ka lang siya, day onda. Pasagdi na lang na sila. Ay na lang yun mo pagkuan-kuan Oh, nga. pero ayun na pakita maayong para na ako Limitahan natin. Limitahan na. Apan ilmo Nagyapon ang igsoon. pagmahal. Oo. Isip igsoon. Ito na hitabo na kong gulyan. Ano man? Di na nga, ihurot na. Gihurot mo. Imong gihurot. Magundang tao. Salamat kung naganito ng manot. Kura ko ang puzzle, Tihon. Tatak RMN